Kapoy no? Kapoy kayo sig balik-balik ning sistema ning kinabuhi ah. Pero one thing for sure nga akong na-realize, sibuok na ako ang kinabuhi. Ang pagpadayon mao'y solusyon sa tanan, dili ang paghunong. Kay kung muhunong ka kung sa imong sitwasyon karon, dili nimo makabot ang kaharuhay nga kinabuhi nga gusto nimong makabot. Ang pagpadayon maura gyud solusyon. Padayon ay aghunong, kay nikabot sa unahan, ikahatag sa panahon ang adlaw nga para sa imo. Padayon.